Ang kinasing-kasing nga pagtuo part 2. Paminawa kini hangtod mahuman basin kun ang imong natuoan nga kasing-kasing dili mao ang kasing-kasing nga gisgutan sa pulong sa Dios nga ang balang espiritu naa diha mo produsar og pagtuo sa maong kasing-kasing. Una nga kasing-kasing nga gisgutan sa Biblia, kasing-kasing nga kanang nagpitik sa imong lawas. Dili na mao ang klase nga kasing-kasing nga ang balang espiritu mo produsar o pagtuo nga gitawag og kinasing-kasing nga pagtuo. Ang ikaduha nga klase nga kasing-kasing mao kining kasing-kasing nga ang balang nga espiritu mo produsar og pagtuo ni ana nga kasing-kasing og kana nga kasing-kasing gitawag na siya og pinakadako nga area sa kinabuhi sa tao. Og ang balaan nga espiritu ra ang pwedeng makaproduksar ni ana sa maong kasing-kasing nga ang tawag kinasing-kasing nga pagtuo. Og ang tao makadawat ni ining klasiha nga pagtuo nga gitawag og kinasing-kasing nga pagtuo kung ang maong tao makadungog sa pulong sa Dios may tungod sa born again nga pagtulunan. Sa panahon nga ang tao makadungog sa kamatuoran may tungod sa born again nga pagtulunan, diha mahibaw-an sa tao nga ang tao di ay anak sa Yawa sa pagtan-aw sa Dios sa panahon nga ang sala misulod na sa kalibutan. Ug diha sa born again nga pagtulunan madiskubre sa tao nga ang tao na kinahanglan manluluwas nga mao si Ginoo sa Kristo. O ang tao usab pahibaluon nga dunay umaabot nga paghukom nga grabe ka delikado. O ang tao dinhi nga panahon nga makahibalo siya may tungod sa born again nga pagtulunan ang balaan nga espiritu mo produsar og pagtuo nga kinasing-kasing. Sa tuyo nga kanang tawhana nga anak sa Yawa himuon sa balaan nga espiritu nga ma-born again. Kay kung dili na ang kanang nga tao kung dili gani mahimo nga born again, maabtan gani na nga tao sa lawas ng nga kamatayon, sigurado nga ang kalag interno. O kana nga tao nga anak sa Yawa maunay produsahan sa balaan nga espiritu og pagtuo nga kinasing-kasing. Sa tuyo nga kung modawat ng tawhana sa maluluwas nga mao si Ginoo sa Kristo, ang iyang pagdawat tugma gyud sa nakita sa Dios sa iyang nga kinabuhi. Kay giprodusahan man siya sa balaan nga espiritu og pagtuo nga kinasing-kasing. Pero take note, dili tanan nga gihatagan sa Dios og pagtuo nga kinasing-kasing mahasangko gayud nga risa pagkamahimo born again. Ang tao nga anak sa Yawa kinahanglan nga dunay mag-ampo gayud ngadto sa Dios. Mag-ampo kinahanglan dunay mag-ampo ngadto sa Dios para alang tawhana nga anak sa Yawa nga mahimo gina siya nga ma-born again. Bisan kon kana nga tao nakadawat na sa pagtuo nga kinasing-kasing, kung dili gani na himuon sa Dios nga mahasangko ang iyang pagtuo nga kinasing-kasing nga sa pagkamahimong ma-born again ang maong tao, ang maong kinasing-kasing nga pagtuo walay kapuslanan. Walay kapuslanan, maubitaw na nga ang born again sama ka na ko. Nag-ampo ko sa Ginoo.
nga Ginoo sa mga mensahe nga niya sa social media, kung doon ay mga katawhan nga imong papaminahon nga dili pa mga born again, himo agid Ginoo nga ma-born again sila para makakita ug makasulod sa gingharian sa Dios. Mao na ang unod sa akong pagampo. Ikaw nga laminaw ka karon, mangutana ko kanimo. Ang pagtuo nga kinasingkasing nga imong nadawat gikan sa Espiritu Santo, nahasangko na ba nga ri sa pagkagihimo ka sa Dios nga born again? Kung wala, grabe ka delikado. Kung maabdan ka sa lawas nga kamatayon, nga naa ka na'y pagtuo nga kinisingkasing nga wala maasangko nga rin sa pagkamahimo ni mong born again, tungod kay ang kalag ni mo sigurado ng imperno, ug dili gusto ang Dios ni anak nga mahitabo na sa imo nga kinabuhi. Gusto ang Dios kay himuon kagid niya nga ma-born again, kay sayang ang pagtuo nga kanisingkasing kung dili masangko nga rin sa pagkamahimo ma-born again. Ako kang giyahan sa pagdawat, pagpasulod sa manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo sa imo nga kinabuhi, para ang imong pagtuo nga kinasingkasing nga gihatag sa Dios nganha kanimo mosangko gayud nga ri sa pagkamahimo ka nga bag-ong binuhat, born again. Tingali mangutana ka, asa si Ginoong Jesucristo karon kay akong dawaton? Si Ginoong Jesucristo nag-ingon siya nga duha o puntulo nga magakatigong mag-iskot sa akong ngalan, ana ako sa ilang paliwala. Niingon pag siya nga siya nagatindog, nagatuktok, nagapaabot nga pasudlon, naa siya sa pultahan sa imo nga kinabuhi, sa imo nga kasing-kasing. Nagapaabot siya nga pasudlon. Niingon si Ginoong Jesucristo sa Pinadayag 3:20, mosulod ko sa tao nga mudawat o mapasulod kanako. Ebanghelyo na San Juan 1:12. Kung dawaton sa maong tao si Ginoong Jesucristo, mosulod siya, Pinadayag 3:20. Ikaw nga tao, nakadawat ka na ba kang Ginoong Hesus? Nakapasulod ka na ba kaniya? Ingon nga imong Ginoo maluluwas sa imong nga kinabuhi, para nga ang pagtuo nga kinisingkasing nasangko gyud diri sa pagkagihimo kaniya nga born again. Flashback daw, makaliyot lang sa mga katuigan nga nanglabay sa imo nga kinabuhi, kung doon nagbay panahon, bisan gamay lang nga panahon, 5 minutos o ubos pa ni anak nga nakadawat ka kang Ginoong Jesucristo. Sama sa ingon ni ini, Ginoong Jesus, dawaton ka nako, ingon nga akong Ginoo maluluwas sa akong nga kinabuhi. Sulod ka sa akong nga kinabuhi karon. Naabay panahon nga imong mahinumduman nga nakadawat ka kang Ginoong Jesus. Wa bay lain nga manluluwas sa gisigutan sa Biblia, si Ginoong Jesucristo na. Basig si Ginoong Jesus naapasagawa sa imong nga kinabuhi, nagapaabot nga imong pasundon. Maabtan ka sa lawas nga kamatayon nga dili ka born again. Ang imong pagtuo nga kinasingkasing nga nadawat gikan sa Dios, wa nay kapuslanan basta dili ka himuon nga ma-born again. Dili ka mahimo nga ma-born again. O ang pwedeng makahimo niya na ang balaan ng Espiritu ra. Titus 3:5. Sundan niya mong pagampo, ako kininggiya kanimo, kana kung walay panahon nga imong mahinumduman nga nakadawat ka kang Ginoong Jesucristo, nakapasulod ka kaniya, ingon nga imong Ginoo maluluwas sa imong nga kinabuhi. Ginoong Jesus, kikinahanglan ko ikaw. Ako nagaabli sa puntahan sa akong kasing-kasing, kung kinabuhi ug dawaton ko ikaw, ingon nga akong Ginoo ug maluluwas. Sulod ka karon kanako, Ginoong Jesus, sa akong kinabuhi.
Salamat sa imong saad sa pinadayag 3:20 nga mosulod ka kung ikaw pasudlon. Salamat nga ania ka na sa sulod sa akong kinabuhi. Salamat nga ang pagtuo nga kinasingkasing nagiprodusar sa balaan nga espiritu sa akong kinabuhi nahasangko gayud nga rin nga ako gihimo nga bagong binuhat. Ginoong Hesus, salamat sa kapasiluan sa akong mga sala o paghatag mo karon kanako sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat nga ako naanak karon sa gingharian sa Hesus. Salamat gayud Ginoong Hesus. Amen. Kung karon nimo nasunod ang maong pag-ampo, mao ni ang panahon nga gihimo ka sa Dios nga bag-ong binuhat. Mao ni ang panahon nga gihimo ka sa Dios nga born again. O mao ni ang panahon nga gihatagan ka sa Dios sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao ni ang panahon nga gihatagan kag katungod sa Dios nga tawgon nga usa sa iyang mga anak. O mao ni ang panahon nga kauban ka na nako namo nga gihimo nga mga born again nga naa na sa sulod sa gingharian sa Dios. O ang kaluwasan nga imong nadawat karon nga gihatag sa Dios kanimo never na nga mawala. O ang nakadawat ni ana mao ang imong kalag. Nganong never na nga mawala ang eternal life nga gihatag sa Dios kanimo karon tungod kay ang manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo duna siya gisulti nga dili kaniya pagabiyahan ni pagkataligdan. Sarang nindota mao bitaw nga ang mga born again karon gihukma na sa Dios nga tagalangit, gihukma na nga dili maimperno. Nga naman ang nakita sa Dios Amahan sa kinabuhi sa mga born again ang manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. Mao ni nahitabo ron sa imong kinabuhi. Mao bitaw ang mga born again karon kung naay mga matay, wala nay pag-ampo nga himuon sa mga buhi para sa mga kalag sa mga born again nga mga matay, wala nay paghimuon. Nganong wala na may paghimuon? Buhi pa ang mga born again, di pahibalo na nga tagalangit. Buhi pa gihataga na sila sa kinabuhi nga walay katapusan. Kinsay nagsulti? Ang Dios. Kinsay gisultihan? Ang mga gihimo sa balaan nga espiritu nga mga born again. Kung ilista ni nga pitsa og tuig sa imong Biblia. Kung wala kay Biblia, secure og Biblia. Ayaw ni kalimti nga pitsa kay mao ni ang pinakadako nga kasinatian nga nahitabo sa imong nga kinabuhi. Nganong pinakadako ni nga kasinatian nga nahitabo sa imong nga kinabuhi tungod kay ang imong pagka anak sa yawa na passed away tungod kay gihimo ka sa Dios nga naanak niya pag-usap born again, bagong binuhat. 2 Corinthians 5:17 ang old things are passed away nga gisgutan niya tanan nga mga nakita sa Dios sa imong pagkaanak sa yawa sa panahon nga ang sala misulod sa kalibutan na passed away. Gihimo ka na niya karon nga bagong binuhat ug naa ka na karon sa gingharian sa Dios. Kauban ka na namo sa mga gihimo sa Dios nga mga born again. Ikaw kung nasunod to nimo ang maong pag-ampo, igsuon ka na nako diha sa Ginoo. Bisan pag unsay ngalan sa imong sikta, basta si Ginoong Jesucristo naa sa sulod sa imong kinabuhi, igsuon ka nako diha sa Ginoo. I-share ni sa mahal mo sa kinabuhi. Samtang ka naminaw ni ini nga naaninaw nimo nga duna ka pay mga mahal sa kinabuhi. Nga sa imong pagtuo duna na sila'y pagtuo nga kinasingkasing. Wala lang mahasangko nga res sa pagkagihimo sila sa balang espiritu nga born again. Giyahi sila sa ingnon, bisag ingnon lang nimo sila nga pasundon sa maong pag-ampo para usab sila mahimong ma-born again sama kanimo. Kay langyaw ra ta dinhi ini nga kalibutan. Bisan dili sila mo subscribe o mo follow, pabati lang nini nga mensahe. Ang importante
nga igkakita nato sila dito sa langit kay langyaw ra ta din hiniini nga kalibutan. Balikon ko, ang pagtuo nga kinasingkasing gusto ang Dios nga ang tanan nga mga tao mahasangko gyud nga ri sa pagkamahimong maborn again. Si Ginoong Jesucristo mismo ang nagsulti na ang makakita o ang makasulod sa kinarian sa Diyos ang mga born again lamang. Daghang salamat.